usa ka hilab sa bag-o nga himugso nga bata ang natulong dito sa Assisi naso sa Italia. Ang unang hilab na natulong maoy budyan sa tibuok kalibutan sa pagpahibalo nga usa ka mensahero sa gapa ug kalitaw. Francisco. Unsay gusto nimo ibubuhat kanako? Francisco. Francisco. Francisco, tukura ang iyong kong simbahan. Nadawat ni Francisco ang kasakit sa mga samad nga nahiawuman ni Kristo Jesus. Sa dihang siya gilansang sa krus. Iya kining nadawat pinaagi sa usa nga nagbilaag sa kahayag nga serapin nga sa krus. Nahipatig sa iyang mga tiil, kabot o kilid ang mga samad. Kini timailhan nga siya nakaambit sa mga kasakit sa Ginoo, sukat pa sa sinugdanan sa iyang pagbag-o sa iyang kinabuhi. Sa katapusang yugto sa kinabuhi ni San Francisco, sa dihang hapit na siya mamatay, dako ang iyang pangandoy sa pagpuyo pag-usab nga mapaubsanon ug siya piingon sa iyang mga igsoon. Mga igsoon, sugdan ta sa pag-alagad na Ginoo. Kay hangtod karon, wala pa kita'y nahihimo nga kalapuan. Sa makausapa, buot siya moalagan pag-usab sa tanan sama sa iyang gibuhat sa dihang siya nagbago. Apan nagkagrabe na ang iyang sakit, busa gihangyo niya si Elias nga dadpod siya balik ngadto sa Assisi. Kabubuton sa Ginoo nga siya mobalik sa Assisi,
Diin ang langit ng kaalam, unang gihatag kaniya dito sa St. Mary of Portion. Taliwala ni ining paanindon nga adlaw, ato makita ang tao halos buong na lang, ug halos dili na makalihok tungod kay walay usog. Nag-antos sa tumang kasakit sa iyang balahian si Francisco. Giyayungan sa mainitong gugma sa iyang mga igsuon. Bisan ni ining mga kasakit, si Francisco nakahibalo ngayon sa usa ka dakong ganti nga gitagana para kaniya sa langit. Usa ka dakong ganti nga dili matulog. Sa pagpadulong na sa porsyon ko lang, si Francisco nakahinumdum ngayon ni ining maanindot o kabos na simbahan nga iyang ihatagan o dakong bili, diin ang panag-ibig suunay na muna. Ug tungod sa kakapoy, ning pahulay sila ug nagdayeg sa Ginoo sa maanindot nga kinaiyahan hangtod nga nakatulog si Francisco. First of all, brother son, to whom you bring the day to light, most highly is your son. Hallelujah, strike the heart and sing, I will break the dawn. It's given to man to praise his Lord, as long as we shall live. Praise God. When I was alone inside a room, Masahit ka na amo na ipanikamutan ang pagkakulang sa iyo ang among bitikan. Kami ang may katungod-ilis, hindi ka pakinisama at gulangan. Ibuong kinabuhi nila hindi panalitan, nga dili pa ang sa mga taong gusto manakiyan ini. Pero Francisco, dili ba ba sa aming pangalan sa mga kapandikan sa Diyos? Kung wala yung isang sipin sa mga panagilan ni Isabay na katubag ining mga katubot. Francisco, ang bigay sa ikikilig, ang simbolo sa pagbulat ng pagiging sa pagiging, sa kagawasan, ug pagdawat sa tawanan katawan sa tanan. Ihatag ang ni Francisco, aron mahulong na ang panagbangin. into my life, telling me what joy there
nabuhi, nag-iamon-amuan, ang kanyang gawas na utak. Mga silingan, andahan ang demolisyon! Gikan sa iyang mangil-ar nga danggo, nahigmata si Francisco o dito na sila sa portion tula. Unya iyang ipanalanginan ng lugar nga diin iyang gitupon ang iyang mga igsuon sa pagtahod, pagtagat o paghatag og bili isip sumbanan sa pagkaubos o tumang kakabos. Mga igsoon, paniguruhan ninyo, nga dili kayo ninyo biyahan, kining labing balaan ng lugar, ang pinayaanan sa Ginoo. Kung kamo papahawaon sa kusaka kinidini, balik ka ang bigas kinidini. Kay dini sa prosyon ko lang, niatong diyo tayo palawag kita, iya kitang ipadaghan, gilagdagan ng atong mga kasing-kasing, pinaagi sa kalayo sa iyang gugma. Dininiining lugar, ang mag-aampo ang kinasing-kasing ngayon, maampo na iyang ipangandoy. Mga igsoon, niining labing balaang lugar, inyong tanghatagan, ug dapong pagtawag sa tibok inyong kasing-kasing, pinaagi sa tingog sa kalipay ug pagdaig, nga maghahatag og himaya sa Dios niining lugar. Sa nagkagrabi na gayon ang iyang sakit, gitawag niya ang iyang mga igsuon o gipanalanginan ang tagsa-tagsa sama sa gibuhat sa mga patriarka. Si Jacob gipanalanginan niya ang makasasalang naso o si Moises nga gisinugo sa Ginoo gipanalanginan niya ang Israel o ang iyang katawan. Kagit sa makining ulo, magigunitan sa tuong kamot. Kami isuong Elias. Kay mo akong tuyo. O ikaw akong anak. Gipanalaginan ko ikaw na baw sa tanan. Nga sama sa pagpadaghan sa labing magagagahom sa akong mga igsoon. Sa imo mga kamot, ako usab nagapanalangin kanina. Pinaagi kanimo. Puno sa amahanong pagbati si Francisco nga nakikistorya sa iyang mga igsuon, mahitungod sa gugma sa Ginoo, sama sa pagkamapausanon, sa kawaton o pagkatawhanon, ilabi na gayon sa pagsunod sa Ebanghelyo. Mga igsoon, mualakan kita sa Ginoo, diha sa kawan mo ng pagkakapayusanon, nga samang mga magpapanaw, mga langyo kalibutan, kay Ginoo mismo kabusman.
Mao kini ang kinapungkayan sa gipasidunggang kakabus. Mao kini ang magahimo kaninyo nga mga sumusunod nga hari sa gingarian sa langit. Kabus man sa kalibutanong butang, apan mulahan sa mga hiyas o berton. Mao kini ang magadala kaninyo sa yuta sa mga buhi. Mga igsoon, niining mao kakabus, hugtan-hugtan ninyo nga kinasing-kasing ngayon, kay tungod ug gaalam kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ako nang gipasaylo ang atong mga igsoong babae ug mga lalaki nga aniya karon dinhi o katong wala dinhi. Ang tanan nilang kasalanan ug kalapasan ug kutob sa akong mahimo, ako silang pasilungon. Unya gimando si Francisco nga ibutang siya nga ubo sa yuta, ubo sa iyang bisni nga sako. Iyang giputing ang iyang pananaw ngadto sa kalangitan. Iyang gitabunan ang iyang samad sa walang bahin sa iyang tuong kamot ug siya miingon sa iyang mga igsoon. Ako nang nabuhat at amay kong buhaton. Busa, hinaot ang Ginoo. Magatulog ka ninyo sa inyong amay nga buhaton. Pinugdumi nga ako kining ipawlaman kanino, kining maong bisni. Akong ikuha ang tanan katungdanan gikan kanino, aron mahatag sa uban. Ug unya misugo siya nga magdala og paan ngadto kanino. Iyang kini ipadalanginan o iyang ipikas-pikas alang sa matag usa. Iyang gihinumduman ang labing balaan nga panihapon nga gisaulog sa atong Ginoo isip iyang katapusang panihapon uban sa iyang mga sinugdan. Iyang gihinom kining tanan aron sa paghinumdum o pagpakita sa iyang damong bugma adto sa iyang mga igsoon. Mga igsoon, mao kini ang paan
nga nagasimbolo sa atong panaginigsuon. Ato kini pag-ablitan, kituod sa mga grasya o mga panalangin nga gikan kaniya. Hinaot nga dili nato ikalimtan ang mga kabusta po ka mga igsuon. Ilabi na katong mga gipangutong o naginahanglan na itong mga silbihan. Sharing in the one love of the Lord. We are sharing in the one life of the Lord. When we eat of His body and drink of His blood, we are sharing in the one life of the Lord. Unya, naghangin si Francisco nga basahon ang mga pulong gikan sa Ebanghelyo ni San Juan nga natinon. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Priskira sa Pasko sa pagsayo. Si Jesus nasayod nga miabot na ang iyang takdang pagbiya sa kalibutan upang adto sa Ama. Kay giniguma man niya ang iyaha dinhi sa kalibutan, iya silang lumao sa usa ka hingpit nga nanihapon sila ug ang yawa nagutang na sa una ni Judas, anak ni Simeon Iscariote, pagbulihin Jesus. Apan nasayod na si Jesus, nagitugyan kaniya sa tahan ang tanang utang kay gikan man siya sa Dios ug sa Dios siya balik. Usa, itindog siya sa tatag kananan ug gihubo ang iyang sapot. Nagkuha siya tuwalya ug gibakos sa iyang hawa. Unya, nagutang siya tubig sa planggan. Gihugasan ang kilid sa iyang mga tinunan ug gipahiran sa tuwalya nga iyang gibakos. Pagduol niya ni Simon Pedro, miinyong kini, Ginoo, nganong mong hugasan ang akong kilid? Mitubag si Jesus, dili ka pa makasagot sa akong gibuhat karon, apan imo ra ning matugkan. Miingon sa Pedro, dili ko magpahugas sa akong mga tiil. Mitubag si Jesus, kung dili ko ikaw hugasan, wala ko kay labot kanako. Miingon sa Pedro, Ginoo, dili lang ang akong tiil, dili ang akong kamot ukol. Mitubag si Jesus, ang naligo limpyo na, dili na kinahanglang hugasan, gawas sa iyang tiil ang ibuok iyang lawas. Limpyo na mo, apan dili ang tanan. Nasayod ng daan si Jesus, kinsa ang magpupili niya, busa at taimong siya. Dili ang tanan hinlo. Sa nahugasan na ni Jesus ang ilang tiil, isunog niya ang iyang sapot, mibalik sa iyang kapit sa lamisa o umiingon. Ang sabot na bango sa akong gibuhat, nagtawag mo kanakong magtutulog o Ginoo o gusto mo, kay ako ang Ginoo o magtutulog. Busa, kung ako nga inyong magtutulog o Ginoo, naghugas sa inyong tiil, dan kamo usab, kinahanglang maghugas sa tiil sa usag-usa.
ako mong ihatagag panag-ingat. Sa ingon, buhata ang akong gibuhat. Sa pagkatinuod, supian ko kamo. Walay ulipong nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinuko nga labaw sa nagsugo niya. Sakta kini, ulahan mo, labi na, kung inyo kani, mabansay-bansay. Mao kini ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Unya ang mga katapusang adlaw sa iyang kinabuhi, iyang igahin sa pagsimba o paglayi, pagtudlo sa iyang mga tinunan na iyang imahal pag-ayo sa pagdayeg kang Kristo Jesus uban kanina. Unya iyang nilito kining mauksan mo sa mga hibiling udlo sa iyang malaanong kinabuhi. Ang pagsambit sa Ginoo sa usgating nagaliya ko sa tubang ibuwa kasakitan sa tubangan niya hinanlan ko ang nakaluya na ang akong espiritu habang nasayod ka sa akong akiyanan sa akong ginhatag nilithag hitawag. Ligi sa tuo ug tan-awa, walay nanumbalik kanako. Nawad-an na ako kaikyasan, walay usa nga kanako makatabang. Nagsinggit ako kanimo, nag-ingon ako, ikaw ang akong galampanan, o Ginoo. Sa yuta sa buhi, ako ikaw kabahin. Ikaw ang akong kapiling. Pamatia ang akong inabulog. Kay anaagid ko sa kinailadman. Luwasa ako sa mga naglutos kanako. Kay alam kanako, kusgan na sila kaayo. Palingkawasa ako sa akong pagkabilanggo. Aron dahigon ko ang imong ngalan. Unya sa tarong, ila akong libutan. Kung ang imong kaayo kanako, ila makitaan. Patay na si Francisco!
Francis is lived by the people of Assisi on the grateful earth. Peacefully he rests, grieving men and women gather round the holy altar, while memories resurrect his glorious life. He is the light of the world and the mirror of the world. He